Mao na, limpihono na po ni diri. Pero sige lang kay malimpyo ra ni. Mao na kailangan nagdali jud ko diri. Sakit kay akong lawas, day. Kay gahapon magud entero adlaw nang riban ko ba din. Sakit kay akong lawas and karon na pud nang limpyo na po ko entero adlaw. Sige lang. Grabe, gisingot kog maayo, day. Kay nagdali-dali ko day, nagapas ko sa mong agas sa mo ang tubig. Mao ni diri mga plato. So nako diri sa luyo, day. Nadira ko ang tangkal. Kana tangkal na ko, kana tangkal. So nadi akong tangkal. So kana na pud akong problemahan diri, day. Kay magbuhat ko diri, dako magud imong area diri, day. Magbuhat ko diri og kanang diri dapit nga side abuhan. Dirty kitchen kay para di ra ma-dirty. So ang ako ang piggy, hi ulan. Kuwaon na ra ba ka, ulan? Mutan kayo na akong piggy, oh. So mo ni diri sa among luyo, mo ni pinakaluyo kani diri, day, pwede pa ni mabalayan og isa ka balayan. Kani dako man gud ni amo ang area diri sa bukid, day. So kailangan lang jud ani limpyuhan. So daghan kay mga tanom si Papa diri, day. Mo ni ang mga tanom on ay mga kamunggay. Sus, grabe ang okra diri, day. Sus, Ginoo ko, ang okra, day. Nangakuan ang mga okra o nangagulang ang okra, day. Nay daghang tanom si Papa diri, day, mga utan. Mga utan-utan, day, oh, mga okra. Hala oy, kanindot diri sa bukid jud puy-an oy. Then naa diri iyang kamutian, agtuon na to iyang kamutian, day, ha. Ag Ginoo Dios. Hagbong pa. Ha? Ah. Mo ni iyang kamutian diri, day. Hala ka, day, kanindot diri, day, oh. Mo ni iyang kamutian, day, oh. Inana kada ko iyang kamutian. Kana tanan balanghuyan na niya. Mo ni iyang balanghuyan dira. Dira mi manguha na daghang sili. Kuy, na daghang sili, day. So mo ni diri ang luyo, day. Mo ni ang luyo. Pero kani diri ang yuta, day, di na ni sakop sa amoa sa ko ni gagaw. Pero palitono ni kung ibaligya ni paliton ko ni diri. Kung ibaligya niya, unay mga upo diri, day, oh. Tekan siya tanom diri, day. Mga kamuti. Nay mga kamuti diri, day. Mo ni nakanindot diri sa bukid, day, kay ngano, kung mag-isnak-isnak lang jud ka, day, di na jud ka kailangan mo gasto. Nakangailangan mo gasto, mo palit na lang ka, mo palit mo kalot na lang ka ba? Magkalot na lang ka. So may balanghoy, oh. Iba din kusog kay hangin ay kamunggay. So magutan ko niya puro kamunggay ug okra ra. Then butangan ako kuan. Mangita ko day kay marag nay upo. Ay ambot, upo ba ni siya? Unsa ni sikwa? Hala ka, tay, nangako. Oh, nangagulang ang kuan ni Papa. Okra. Mahal kay okra dito syudad. Hala ka, kasayang ani. Uy, ako yung pampupuon dahil balik na ko puhon. So inana kada ko ang iyang kuan. Kamutian, nangka. Sus, kanindot sa nangka unta. Nakoy daghang nangka diri, day, pero wa na ako naapsi, day, gikauna nila na hinog na daw. Wa na ko kakaon sa akong nangka. Mo na balik pa. Balik tas tong limpyuhon. Mo na lang akong limpyuhon. Oh, hugaw kayo. So mo na mo kusina. Kana kana kusina na namo. CR gamay, tangkal. Doon ra man jud unta kayo, no. Mao na limpyuhono na po ni diri. Pero sige lang kay malimpyo ra ni. Mao na kailangan nagdali jud ko diri. Sakit kay akong lawas, day. Kay gahapon magud entero adlaw nang riban ko ba din. Sakit kay akong lawas and karon na pud nang limpyo na po ko entero adlaw. Sige lang.